maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ang himpilang ito. Alright, check your time. Alas 2:14 na sa kahaponon. Higala maayong hapon and welcome to our program today, Saturday. Once again, og sa ako pang giingon kaganina nga mag-uban ta sa kahanginan. Alang sa ato ang mga estudyante diri sa atong universidad. Ilabi na katong mga mag-grade 11 diri sa Central Mindanao University kay ipahigayo na usab ang enrollment for grade 11 next week. So atong masayran ang process niini unsay mga angay natong buhaton para kita makapa-enroll. Ilabi na ang ato ang kung ang imong anak kay labi na karon bawal pa mo gawas na ana pay resolution number 43 nga gipagawas sa IATF nga bawal mo gawas ang atong mga kabataan below 21 years old. Ilabi na katong mga lugar nga gipaubos sa modified general community quarantine. Okay, sa dili pa nato i-welcome ang ato ang guest karong hapuna atong pagpanimbaya. Happy, happy birthday! Happy birthday sa tanang mga nagasaulog silang adlaw na tawhan karong adlawa. Today is June 6 and I'd like to say happy, happy birthday to Dr. Leonora Iman Himoto of Capiz State University. I know that she is listening right now diha sa Mambusaw, Capiz. Happy, happy birthday, Dr. Leonora Iman Himoto. And happy birthday as well sa atong mga kaubanan diri sa atong universidad. Ato ang usa sa ato ang mga empleyado, yes, sa University Hospital. Happy birthday to Ma'am Katrina Ness Olila. Happy birthday as well to Giovanni Galendez Villalon and to Evelyn Hustol Manaay of Malaybalay City. Happy, happy birthday sa tanang mga nagasaulog silang adlaw na tawhan karong adlawa. Happy birthday. Once again, happy birthday to Dr. Leonora Iman Himoto of Capiz State University. Okay, karon higala atong makauban ang ato ang direktor sa Office of Admissions, Scholarships and Placement diri sa atong universidad. Ala sa pag-explain ka nato, pagpasabot ka nato sa enrollment processes nga ipahigayon para sa ato ang mga grade 11 students. Okay? Ania sa pikas linya si Dr. Dennis Abaw Tan. Hello Ma'am Dennis, maayong hapon and welcome once again to the XMUFM. Yes, Ma'am LG, maayong hapon. Maayong hapon mga tigpaminaw sa DXMUFM. Maayong hapon sa ato ang University President Dr. Jesus Antonio J. Direhe, sa atong Vice President for Academic Affairs Dr. Jose Alexander C. Abelia, ug sa tanan nga mga ginikanan ug mga incoming nga grade 11 students. Good afternoon sa tanan. Yes, I know ma'am nga daghan kaayo naghulat karon sa ato ang enrollment process nga kanang i-undertake sa ato ang mga mag grade 11 diri sa Central Mindanao University. Bring it on Ma'am Dennis, kay I know daghan kaayo nagpaminaw karon ug nag-view karon sa ato ang go live. Yes, Ma'am LG. So again no, ako ang explain sa ato ang mga ginikanan sa mga incoming na grade 11 students sa Central Mindanao University ang process sa atong enrollment sa grade 11. Ma'am LG, actually nag-explain ako ani last Thursday, however tungod sa katong imong gi-mention ganina na naay bagong gipagawas ang IATF with regards to sa MGCQ nga mga areas. Yes. So naa na ra tay mga kabag-uhan inani man gyud ni no sa panahon sa pandemic.
dili tanan permanente na ay kabaguhan every other day or every week, Ma'am LG. So sige, magsugod na ko, Ma'am LG. Yes, Ma'am Dan, sige. Kaya I know nga daghan namin na karon atong i-paging di ay ang tanang mga parents no nga adunay mga anak nga ilahang ipa-enroll o grade 11 diri sa CMU. Kani sila mo ni mga nakapasar na, Ma'am Dan, di ba? Yes, nakapasar yes, na ma'am. Sa ato ang yes, ma'am. Exam. Yes, ma'am, nakabalo ni sila nga na-qualify sila or nakapasar sila because na-post ang ilahang pangalan sa ato ang CMU website. So, so magsugod na ta, ma'am, no? So, actually, ang ato ang enrollment process, taas-taas ni siya. However, ang pinaka-importante nga gusto na ako i-emphasize karong hapuna, ang first three steps. Tapos, ang step 4 and 5 sa ilahan naman ni at their level. And then, ang step 6, 7, and 8, pwede rin ni mahitabo, ma'am, sa katunang naanata dari sa ilahan. So, akong emphasize ang mahitabo karong June 8, that is Monday, hangto June 18, mauni siya, ma'am, LG. So, una, of course, kagahapon, nag-open na ta sa ato ang doorstep, so pwede na sila. Mm-mm. Mag-register and log in to doorstep.cmu.edu.ph para makita nila ang results sa ilahang senior high school nga admission test. Kay katong gi-post ma, wala man to score. So this time, makabalo na sila sa ilahang score. Akong i-emphasize po sa mga ginikanan o sa mga incoming ng mga grade 11 students sa atong university, nakaisa ra ka mag-register gamit ang imuhang application ID number katong nag-exam ka sa senior high nga admission test. O sa next time na nimo nga mag-access ka sa doorstep, mag-login na lang ka gamit ang imuhang email address na gibutang o ang password pod na imo pong gi-indicate dito sa imuhang pag-register. Kay kasagara man gud Ma'am LG ang gakahitabo the second time na mag-open sila, ga-register sila balik. So ang mo reply dayon ang doorstep na oops, ang imuhang number na verified na contact OSP. Ang but pasabot, humana sila og register. Mm-hmm. All they have to do is to log in using the email address and the password nga ilang gi-indicate dagtong first time sila nga nag-register. So inana mong klaruhon kay actually mao na ang natabuan nga mga problema sa ato ang mga student volunteers kay actually we have student volunteers no nga gatabang sa OASP and sa registrar to answer queries sa mga parents especially nga nagsugod gahapon ang release sa individual results sa ato ang senior high school admission test. Mm-hmm. So step 1 mao to siya ma'am. Step 1. So, pag naka-login na sila, register una, and then naka-login na sila, makita po nila dili lang ang ilahang individual result. Makita po nila ang confirmation slip dito. But of course, dili pa na nila ma-print kung dili sila mag-input sa ilahang profile. So, they need to input the student profile para ilahaning ma-print. Kani siya, kinahanglan nun dayon ni siya mga second step. So, katuda yung naapay mga forms dito, ma'am, nga ilaha pong makita. Pwede na nila ipang-download o sugod para di na sila magbalik-balik o login. Naapo dito ang privacy statement and consent nga requirements sa registrar. Naa dito ang dental and health records forms. Naapo dito ang physical examination form. O naa dito ang sworn statement form or student pledge. Among klaruhon, nga kaning sworn statement or student pledge, dili ini siya notarized. Kaya ang uban, gauna-una na sila og pa-notarize dayon. So dili, no? Pag ilahan ning ma-download o ma-print, pirmahan lang ni nila, ma'am. Pirmahan lang ni nila, ma'am LG. Ang confirmation slip na sila'y pirmahanan, ang privacy statement and consent, pirmahan lang po ni nila. Ang sworn statement and student or student pledge, ilaha ragya po ning pirmahan. And then, kung below 18 pa sila, permahan sa ilahang ginikanan. Kaning dental and health records forms and physical examination form, naatay bagong update, nag-post ang ato ang CMU Today o sa CMU website
tungod sa announcement sa atuang director sa CMU Hospital, si Dr. Jeneline Joy Tizuela, nga dili na necessary. So, mauni ang kabaguhan karon, Ma'am Elge, no? Na dili na required nga mag-adto ang atuang mga estudyante para sa ilahang dental and health records appeal sa physical examination sa any government hospital near sa ilaha. Pero need gihapon nga i-print ni nila para i-submit together sa tanan nga mga i-submitay nila sa registrar. So dili pa sila pwede man mugawas kaya may bag-o na pod nga gipagawas ang IATF nga memorandum. So mga number gani, ma'am? It was resolution number 43, series of 2020. Resolution number 43. So na may bag-o nga gipagawas ang IATF of nga resolution number 43 series of 2020. So kita po sa Central Mindanao University moabay pud ta ani. So dili na to siya kuan required nga fill upan sa government physician. Pwede ra to siya blank. Okay. So mo to siya ang first step, ma'am, no? Sa ilang pag-login pa lang daan, daghan na sila ma-download. And so, kay ma-download man ni nila, ang ako ang gi-suggest sa mga ginikanan, magbutang sila or sa mga bata, kay mga techie naman ni sila, ibutang ni nila sa isa ka folder, file folder sa ilahang laptop or sa ilang desktop, para isa rang ilahang adtuan later, no? Later on. Kay para makita raman ni nila tanan, dili na sila bisag-asa mag-locate ani nga mga documents. And then, ang second step nato, Ma'am Elge, is kumakita nila nga, of course, qualified sila, and then, they should email their intention to enroll at admissions.oasp@cmu.edu.ph. So, among klaruho, no, lahi ang email ad para sa grade 11, lahi ang email ad nga para sa intention to enroll sa incoming college freshman, lahi pud ang sa grade 7. So, atong paminawon, no, mga ginikanan, kay base na ginikanan nga naa siya incoming grade 11, napagyud siya college, napagyud siya incoming grade 7. So, atong hinumduman nga lahi-lahi ang email address nga ato ang pag-asulatan or pag-emailan sa atong intention to enroll. So, akong klaruhon, Ma'am Edge, no? Para sa grade 11, again, admissions.oasp@cmu.edu.ph para sa incoming college freshman, oer.enrollment@cmu.edu.ph sa incoming grade 7, cmulhs@cmu.edu.ph. So, mauto siya ang tulo kalahilahi nga email address nga inyuhang sendan o intention to enroll. Pag makasend na sila dayon, Ma'am LG, naatay auto-generated na reply na sila'y madawat dito. Nga na-receive na nato ang ilahang email. And then magpaabot sila because we will be sending them the link for the application, online submission of the document para sa ilahang enrollment. Amuan na siyang ibuhaton kanang paghatag sa ilaha og link this coming Monday. And then happy kayo, Mino, sa mga parents, na mga abti kayo, parents and grade 11 students. Kay as of this time, nag-release me the result, sa individual result, via doorstep kahapon sa hapon, mga more or less 5 p.m., 174 na dayo, no, ang nag-email sa ilang intention to enroll as of this moment. So, inana sila ka-uptick, no? So, while gapaabot sa reply na mo, sa link kung asa nila i-upload ang ilahang mga documents online, amuang gi-advise ang mga ginikanan o mga grade 11 students na ilahang picturan or iscan ang mga documents na kinahanglanon. Actually, Ma'am Elge, kaning mga documents naka-specify ni siya dito sa ato ang infographic sa website. But for the sake of the parents o mga estudyante nga wala sila internet connection, ang ilaha lang yun nga pwede madunggan kay ang DXMU FM. So ato ni siyang tagsa-tagsaon og istorya, Ma'am LG.
Kaya actually, makita man yun ni, pero nakabalo ka. Datong last ni mong interview, di ba, nangutana ka sa ako, how about ma'am din? Katong wala gin sila internet connectivity, so kinahanglan din nato ni isa-isa hon o ingon, kaya para madungga nila. Okay, so mauni ang ilang andamon. While waiting no sa ilahang reply sa ilahang email, reply gikan sa amua. So una ang ilahang report card sa grade 10, ilahang iandam kung dili pa available kay wa pa nila nakuha, mag-request sila sa ilang teacher na kung pwede picturean lang sa kay anyway picture lang man pud ang amuang ang atuang gikinahanglan sa CMU. Dayon ang ilahang copy sa birth certificate picturean pud nila katong PSA. Pag dili klaro ilang pangalan, kinahanglan na at naay abay nga LCR. Next is ang ilahang Certificate of Good Moral Character, mga original copy ni Ma'am Elge nga pictura nila. Tapos ikaupat, ang original nila nga copy sa QVR certificate o ESC certificate para sa mga grantees ani. Ang ikalima, ang ilahang results sa National Career Assessment Examination kung naa. Kung wala, dili lang mag-uol. Ikaunom, kung minyo sila, nga babae, photocopy sa ilahang marriage certificate. And then ikapito, 2x2 colored picture nga na ay white background o ang ilahang gisuot kay na ay collar. Ikawalo, ang notice of result nga ilahang na-download dito sa step 1. O ang ikasyam, ang confirmation slip nga ilahang na-download o na-print gikan sa step 1. So mao ni siya ang step 2, Ma'am LG, no? Mm-mm. So andamo nila daaning tanan kay magpaabot pa man sila sa among reply sa ilahang intention to enroll. So kinahanglan gyud sila mag-email sa intention to enroll, Ma'am LG, kay wala man tay laing pamaagi nga ma-send ang katong link para sa ilahang online submission sa mga document sa atua. Mm-mm. So, iandam ni nila, naka-picture na ni tanan, ilan ang na-rename, nakabutang na sa isa ka-folder, kauban po atong mga forms. Then, akong pahinumduman sila, nga kaning confirmation slip nga ilahang giprint, ilahaning permahan, dayon picturean. Okay, basin manggod nga, automatic na nila isend tong ilahang na-download sa doorstep, wala nila giprint o gipermahan. So, permahan ni nila, Ma'am LG. Mm-mm. Dayon, akong i-emphasize sa ilaha, Ma'am LG, kay kita sa senior high school, sa College of Education, under the leadership of our Dean, Dr. Gladys Carlos. Hi, Ma'am Jingle. Naatay 15 ka-sections para sa atuang grade 11 nga estudyante. 8 ka-STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics. 3 ka-sections para sa ABM, Accountancy, Business and Management. 3 ka-sections para sa UMS, Humanities and Social Sciences. Ug isa ka-TVL nga Agri-Crop Production. Ako din i-correct, ako ang naingon last time, Animal Production. But Ma'am Jen Ramoso, nag-ingon sa ako ang Ma'am Dance, it's Agri-Crop Production. Okay. So isa ka-TVL. Isa ka-TVL, ma'am. Uh-huh. 3 ka-strands sa academics. STEM, EBM, and UMS ang ato ang i-offer, Ma'am LG. Ayan. So, mauni ang ilahang dapat mahibalan po. Actually, nakabutang po siya ni Asya, ma'am, sa ato ang Google Forms nga amo ang ihatag sa ilaha this coming Monday, kay mauman Monday na itong start. So, di na po sila mag-uul, ani. Ani, naka-indicate dito, ma'am, ang mga cut-off scores sa ilahang senior high school admission test. Nga kung ikaw STEM, gusto ka mag-STEM, at least 84 ang imuhang raw score sa senior high school admission test. Kung gusto ka mag-ABM, pinaka-obos is 82. Kung gusto ka mag-UM, 81. And then sa TVL, 78 up. Because 78 man ang ato ang raw score nga cut-off sa ato ang senior high this year. So, moto siya, Ma'am L. Moto ang step 2, no? So after that, magpaabot na po sila sa atua, Ma'am LG. Amo yung ipasabot, kaya actually isa po ni siya sa mga daghan kaayong questions, nga amua pong gatubagon, and then murag ang uban, kaya na-board daw paabot. Please give us, the OASP and the registrar, 5 to 7 working days to process your online submission. Again, 5 to 7 working days. So, wala. So, meaning, kung working days,
walay appeal ang Saturday and Sunday sa counting as well as holiday. Kaya nag-ihap naman gun sila. Niya, ma'am, ka murag 1 week na. In ko 1 week siguro gi-appeal ninyo og ihap ang Saturday and Sunday. Kay based sa amu ang online submission of documents and katong mga nag-process, actually advance man ta og 2 days. So meaning katong ang gi-evaluate nato kay mga 5 days man pinakadugay. 5 days after sa iyahang submission online. So, on the dot pa ta, Ma'am LG, no? So, kato mga parents nga murag nalain na, kaya murag nadugay na, we want to tell you nga we are still within the time period nga amo ang gipromise sa inyo, ha? To process the online submitted documents sa inyuhang mga anak. Then, after that, kay magpaabot man ta na 5 to 7 working days para sa evaluation, mahibal-an na ninyo nga na humanag evaluate kay you will receive a reply nga tagaan na mo og CMU ID number. Okay, lahi ning CMU ID number, Ma'am Elf, sa katong application ID number sa ilahang admission exam. So kani CMU ID number nagsugod ni siya og 2020. Katong ilahang application ID number, nagsugod to siya og senior SHSAT. O, muna ang kalainan sa ani nga mga number. So, pag madawat na ni nila, tagaan din sila na mo dito sa email og information, asa sila mag-contact para ma-encode na sila sa enrollment system. Okay. So, mag-email na sila po dito or i-forward nila. Ang among instruction dito is forward this email to this email address or call the person. Actually, ang contact person nato sa senior high school is Ma'am Jennifer Ramoso. Siya gid ang mag-encode ani nila sa ato ang system, sa enrollment. So, naami number nga gihatag dito para ilaha po dahil makontakt si Ma'am Jen nga Ramoso. And then, follow lang din sila sa mga steps kay naka-indicate gyapon dito, ma'am. Gibalik na to, kadaghan siya kay balik ang mga process, ang steps na ilahang i-undergo para dili gid sila mawala, no? So, pagkahuman din ato, naana din sila sa step 3, naka-receive na sila sa ID number sa CMU. So, nag-email na sila sa katong college nga email address nga mong gihatag. And then after that, paghuman og encode ni Ma'am Jen Ramoso sa ilaha baling mga information dito sa Enrollment Systems University, mo reply dayon si Ma'am og ilahang another email ang nanay attachment na enrollment assessment form. So kani nga time din, Ma'am LG, kay sure na sila nga naa na sila slot ani nga strand nga ilang gipili, either STEM, ABM, UMS, or TVL. So, makita na dahil nila dito. And then, dani sa step 3, naapoy mga pangutana, no? Kasagara ang pangutana kay, Ma'am, kanang kanusa man ni magbayad aning mga bayro nun? O, mauna to, na kay naamanggod ni siya amount ng LG. So, among i-emphasize sa ilaha, nga kanang reflected na bayro nun din, ha, mubayad ka kung gikan ka sa private school nga wala kay QVR certificate nga gisubmit dito sa step 2. So importante to siya nga document. Or ESC nga certificate nga wala pod nimo na na-upload dito. Pero kung gikan ang bata na grade 10 sa DepEd school, isag asa nga DepEd school, laboratory school, SUCs, bale under, o LUCs, sa mga local universities and colleges, ng mga high school, wala na sila'y bayaran. So, katong, kung unsa to ang nabutang dito nga amount, di sila mag-worry, kay ang magbayad ana ang DepEd through sa voucher management system pod na amua pod ng i-apply, i-bill, balig yahapon na muna sila, ma'am, kaning mga bataa. Okay, so muna siya ang step 3. So,
So di danang step 3 na dayon, ma'am, dili na kay sila murag mataranta kay murag naana siya, sila a little assurance nga pre-registered na sila sa university. Pero ang pre-registration, dili na siya mahimong isa ka official enrollment nga document kung dili gyud sila makasubmit sa tanan original document. So ang step 4 dayon, andamo na nila tong mga health forms, mga physical exam forms. So dadtong ako ang interview with Ma'am Karen last Thursday, akong gi-emphasize dito nga moadto sila sa government hospital o physician, kay mo'y dapat mo sign dadto. Kay wala pa man ta nakadawat ato o katong resolution number 43 series of 2020 sa IATF. So karon, as of this time, dili na ni required nga moadto sila, Ma'am Elge. Bale, kato lang ang form, ila lang, bakante lang to, blanco lang to siya, sulatan lang nilang mga pangalan, balag walay pirma sa doktor, ibutang lang nila ang mga details dito, name, magunsa pa yung mga needed dito, i-appeal, ila ratong i-appeal o insert, diri sa step 5. Pero kung naa sila ang giingon magod ni Doc Jen nga Tizuela is, dili required ang physical examination form o ang dental health records form na ma-fill upan sa government physician. However, required gihapon sila mag-submit o chest x-ray result and hepatitis B result. Sa bisag-asa nila, pwede ni siya mapakuha ng laboratory or sa hospital. Pwede rin ni siya sa private. So, kanisya nga mga documents, andamo ni nila. Kaya pagka step 5 dayon, ilahan nang i-prepare tanan original documents enumerated dito sa notice of simukat result naka-enumerate ni dito tanan, Ma'am LG. And then ang amuang request sa mga ginikanan, kung unsa pagka-arrange tong mga documents dito, pwede po nga inadto pod pagka-arrange. Ang number 1 nakaibabaw, number 2 next, 3, 4, 5, and 6, so that they will also be helping the OASP and the OUR to check the documents easily. Para, pag ready na ni, original tanan, kompleto na, unya duulo sila Ma'am Els sa CMU, pwede rin nila isulod sa brown envelope. Mm-hmm. So, bali ilang andamon kay, tulo ka brown envelope. Isa para sa original tanan nga copy, ug ang duha para sa photocopy. So, meaning mag-photocopy sila og duha. So, isa ka original, duha ka photocopy. Ang isa ka original, of course, for the registrar. Ang isa ka copy nga photocopy para sa OASP. So, naka-indicate sa ilang email dito nga mauni ang address nga ilang ibutang sa dito sa envelope. Then, ang isa, ilahang personal copy para naapod sila kopya sa mga documents nga ilahang gi-submit. Ang among hangyo, palihog lang, ang i-submit ka ng kompleto na jud kay dili gihapon ma-process ang official enrollment sa imuhang pre-registration nga online if wala ni ang mga original documents na complete, Ma'am Elge. So sa among sa 14 kabuok no, ang pwede ra jud na mahangyo ani nga wala kay katong sa NCAE na NCAE, NCAE nga result, kay naman gwi uban nga wala pa daw nakadawat, kay wala pa na hatag sa national nga, kay sa national magunigikan, Ma'am Elge. So dili ni siya control sa mga principal o sa itong superintendent, of course. So kana lang good. And then the rest, kinahanglanaan na siya, duly signed. And then, of course, katong sa physical exam lang, pwede ra dili sign. Pero katong mga result, x-ray results, and then HEPA result, i-appeal gyapon to og insert dito sa envelope nga original. Lagya po yung photocopy nga duha ka buok. So, mo na to siya, ma'am. Daw, ilan na dayang ipadala. Either ihulog nila, i-drop nila sa drop box sa main gate, or ilahang i-courier kung asa ilahang choice unsay mas na available sa ilahang locality. Mm-hmm. Okay. So, pag nadawat na naanamo, there is a OASP o sa registrar, i-evaluate na. Pag complete,
mag-send dayon mi og email sa ilaha nga officially enrolled na sila, and then maka-receive pud sila og certificate of registration nga soft copy paghihapon dito sa ilang email. Mm-hmm. And they will also receive duha ka link nga Google Forms. Ang isa, Ma'am LG, is online application sa CMU ID card, ug ang isa is a survey sa ilahang preparedness sa flexible and digital learning. And then kanisya mahitabo na dayon ning mag-claim na lang sila, no? Mag-claim na sila sa ilahang school ID. Dito na ni sa time nga naa na sila dinhi. Kanisya, Ma'am Elge, actually, naa pa ni step kung saan, before sila tagaw COR, no? Mapit pa dahil ni siya sa OASP kay itag tong mga qualified voucher recipient katokong giingon sa imuha ganina. Mm-hmm. Katong dili qualified voucher recipient o dili ASC, need sila magbayad sa cashier. Mingon dayon sila, ma'am, saan man, nga wala man kay face-to-face, online man katanan. Dili may mag-uol, kay naanatay, online payment sa land bank. So kung kamo, dili mo ka ng ESC or QVR nga grantee, tagaan mo na mo og link ani. So to make it easy, nga naalagid mo sa inyohang balay during the enrollment. So after step 7, ma'am, ang last na step na dayon, kay katuna dayong mag-claim na sila sa ilahang ID sa prayo, pero kanisya, dito na ni sa August or September, na naana sila sa atua. Kung whatever case may be, kay humana ang sabi, okay na ta, depende ani sa atuang progress, sa atuang sitwasyon karon, Ma'am Elge. So, mauto siya, Ma'am Elge, ang atua baling summary sa atuang enrollment process. Though, naani siya nakapost sa ato ang website na ataani tanan, but we actually reiterated again the process para sa katong wala gyoy kanang internet connectivity. Yeah. And then radyo lang gyud pud ang ilang pwede na madunggan. Nya, pwede na din sila maka-add to sa ilang mga silingan ang ilang mga ate nga 21 years old above or ang ilang mama para buhato na dayon ang tanan. At least na ready na nila ang tanan. Mm-mm. Documents. Yes, Ma'am Elge. Okay. Salamat. Oh, yes, ma'am. Oo. Ma'am Dance, kaning pagkuha og mga requirements, naaway bayad ani? Kaning magkuha og report card sa grade 10, birth certificate, syempre naay bayad. Unsa man nila, di man sila allowed to go out ilahang parents ang mukuha? Oh, yes. Yes, ma'am. Yes, Ma'am Elge. Actually, kaning sa step 2 bitaw, ma'am, dili man siya necessary na katunag yung original ang ilang makuha. At actually, pwede rin sila makahangyo sa ilang teacher. Kaya kaning mga teacher, kay mga versatile bayaan niyon, niya dami na sila yung mga Twitter, na yung mga Facebook account. Yeah. Kanang, kuan ba yan yung mga teacher updated kaya para mo in sa mga estudyante. So, pwede na sila dito mo PM na teacher, pwede ba mapictura ng ako ang grade 10 nga card kaysa CMU ko mag-skwela, dili ko sa ani nga sa ana mag grade 11. Mm-mm. So, pwede lang yun, kaya pwede lang mang good put picture ang ilang i-upload sa step 2. Oo. However, yes, Ma'am Dance, imong gi-emphasize ka ganina nga dapat ang chest x-ray o HEPA B nga result dapat masubmit nila, no, kanang bisan picturean lang. Dili ma'am Elge. Oh. Dito na to sa original nga mga document nga pwede na nila buhaton mga July na or I dito see. Na sa earliest. Ang pinaka-importante lang yun na to nga steps kay kanila yung 1, 2, and 3. Katong 4 and 5, pwede na to malangay-langay. Mm-mm. Pero ang pinaka-importante yun na to kaning step 1, 2, and 3 lang yun, Ma'am Elge. Okay, so in other words, kasagara ang atong mga requirements diri sa step 1, 2, and 3, dili kaayo nag-require o kanabitang kinahanglan po mo gawas ang atong mga estudyante, no, para lang makuha ani nga mga requirements. Yes. Uh-oh. Yes, Ma'am LG. Dili gyud sila necessary nga mogawas. And then say for example, moingon sila na ma'am, wala pa ang ako ang original na PSA. Mm. Kato din ilang original gyud nga katong gikan gyud bitaw pagkatao gyud nila. Katong oo, kanila kaugaling yung copy. Yes, ma'am. Oo. Yes, Ma'am LG. Katong yellow na ka-ice tanan nga kopya, pwede na dyan kayo to, Ma'am LG. Mm-mm. Nga ilahang picturean, then mo ilahang isubmit sa
online nga submission of documents para sa enrollment. Oh. Okay. Nga kumingon sila, "Ma'am, wala pa may good moral. Pwede ra gina siya nga to follow. Pwede ra na siya i-leave nga blank dito sa submission sa document sa Google form." Ma'am Dance, another question. 'Di ba pag apply nila sa katong pag-exam, did ang ilahang gigamit nga email address o password maoy ilang gamiton para pod pag apply for graduation kaning enrollment, no? What if malimta nila ilang email add o password, na abay other ways nga pwede nilang buhaton? Kasi Ma'am LG, ang ilahang email add o password sa doorstep, email add lang pareha ana. Ang password pwede nila gilahi sa ilang Gmail. Kaya say for example, ako akong Gmail kay mo'y akong gigamit nga sa doorstep, pwede man nga ang akong password sa doorstep lahi ang akong password sa Gmail. Kung ang ilahang nalimtan na password, ang password nila sa doorstep lang, pwede sila mo-click dito sa doorstep, log in sila, forgot password, then ibutang nila ang ilahang email ad. Okay. Si doorstep maghatag sa new password sa ila sa ilahang email. Kung ang ilaha pong nalimtan ang ilahang password sa ilahang Gmail, naaman po'y kanang way si Gmail. Mag-forgot password po'd ka, di ba? Naadan kay link dito nga recovery email or cellphone nga pwede ni mo po'd na ma-verify para ma-reopen siya. So inaya ang atuang doorstep po'd, ma'am. Naasya'y capacity to give you a new password in case you forget your old password. Okay. Ma'am Dance, what if ang application ID number ang nawala? Kana, kasagara. Mogi ka kahitabo. Kung ang application ID number ang nawala, naamigi post sa mga official Facebook page, Ma'am Elg, mga list of names ato ang mga student volunteers. So, hi! Ato ang mga student volunteers, no? Thank you kaayo sa inyuhang service sa CMU. Naani sila, Ma'am Elg, na mga numbers na kabutang dito. Pwede sila mag-text, magtawag, mag-chat, kung nga nalimtan nila. Kaya actually, naa sila'y access sa application ID number. Okay. Ma'am Dance, so sa mga hotlines na pwede nilang tawagan, i-text, para nga makapangutana sila kung unsa ilang application ID number? Oh, yes, ma'am. Maghatag ko sa imo, Ma'am LG, ha? Actually, ako sang i-open ang ako ang laptop kaya naadari ang ilahang ang mga hotlines. Yes, sige, mga hotlines. Ato na lang i-post. I-post na lang nato later sa ato ang... Yes. Yes, Ma'am Els. Sa caption aning video. Oo, pwede. Pwede kayo, Ma'am Els, later, no? Pwede naman na ninyo ma-add-on, di ba, Ma'am Els? Yeah, pwede ra dito. Okay. Oo, yes, ma'am. Bilang expected nga enrollees nato, ma'am, sa grade 11? Ang atuang enrollee sa grade 11 nga atong expected, Ma'am Elge, kay 750 ka mga students. So, mo nang 15 ka section, 8 plus 3, 11. Yeah, 15 ka sections nga tag 50 ka student. I see. So, 15 times 50. Yes, ma'am. Muna siyang 750. Ang atong expected na grade 11, incoming grade 11 students, ma'am. Oo. Nakakita ko, ma'am, nga ang TVL isa na lang ka yes, katunalay sa agri. Di ba last time naatay HE? Oh, yes, ma'am. Actually, sa una kay naatay katong cookery. Oo, pero as of this time, dili na mag-offer ang College of Human Ecology because third year, nanamago sila yung third year. Yeah. So, mag-ilaha pong laboratories, ma-schedule puno na po para sa mga incoming po nila nga third year, Ma'am Elge. Oo. So, inana. Naapoy mga nangutana, Ma'am Dance, naapabay pag-asa ang mga wala nakapasar pero gusto gyud nga mo eskwela diri sa CMU, Ma'am Dance. Kana siya nga mga pangutana, Ma'am Elge, no, dili pa na ako matubag. It's very early pa to answer that. And dili po ako ang best person and right person to answer that. But it's actually the university president ang pwede ra jud matubag ana nga mga pangutana. In case,
gusto lang yun sila, pwede siguro sila magsulat. Mm. However, sa initial na information from the Office of the President, ang ilahang gadawaton pang letter kay katupang sa incoming college freshmen, as of this time, murag wala pa sila ga-receive sa other letters of reconsideration ng LG. I see. Okay. Yes, ma'am. Na ating mga live viewers karon, ma'am, no? Si Resty, usa daw siya sa mga student volunteers ni mo. Oh, yay! Si Resty. Hi, Resty. Oh, thank you sa imuhang... O, daghani sila actually, ma'am Elg. Daghani sila, ma'am Elg. Yeah. Kanang happy kay kuno ko ng tanabitong heart to serve. Kanahan kay ko ani mga bataa because they really are helping us to answer queries from our parents and mga incoming grade 11 students. Murag nahakop na gali nila. Actually, ang initial regid ani nga purpose na na-create ni silang group is to help the senior high school. Kay ang grade 7, kay ang laboratory high school man ang bahala sa enrollment. Yeah. So kami sa OSP and UUR, because high school, kanang nag-create ni ani nilang hang group para mo assist sa ato ang mga incoming grade 11 na high school mga students. Pero na-appeal na po nila tabang ang mga incoming first year college. So inana na sila no, na nalipay na po kung ani nila, kay grabe po kay sila mo. Kuan, bisag gabi ina, sige rami sa among chat o kuan. Bibo nga mo ang GC kay ma'am, inani ang mga question. Inani. Oo, so happy ra pong kuan nila. Shout out kay Maluri Mocaldo Cabla sa Sampaguita Village. Kay namina sila karon ni Sir Vincent Tagaka Natad. Wow, naa sila sa Sampaguita sa Musuan, Ma'am Des. Ay, nangimpyo na po si Sir Vincent sa iyang area. O, kay silingan na sila. Ah. Ma'am Elsie. Hi, Sir Vincent. Hi, Ma'am Malu. So, mini, silingan me. Ay, silingan di ay mo. Yeah. Silingan na mong tulo din ha, nga area. Oo. Yes, Ma'am Elsie. Anyway, so, Ma'am, napoy pangapangutana, di ba last time, June 5, atong kagahapon ang atong last day sa enrollment sa first year. Naa ba extension? Dili, ma'am, dili to sa enrollment. Dili. Okay. Ang ato ang ang last day of sending their intention to enroll to us sa atong incoming na college kagahapon. I see. Pero wala na extension. Pero ongoing pa ang enrollment nato nga online. Ayan. So, bali, si registrar, dili na mo reply sa mga... Wala na may auto-generated reply sa katong after na sa June 5 nag-email. So, as of this time, we already have 3,000 plus na mga nag-confirm sa ilang enrollment. The exact number is actually 3,000, where is it? As of, kuan mani? 3,455 that tong June 2. Uh-huh. Ang ako, di ba, sinmahilabot kuan ni, ma-off on yata. Sige, ma'am. Basta kay expected na itong enrollees for first year, 5,000. Yeah. 5,000. So, as of this day, na itong June 5, na tayo mga, wala pa ni abot o 4,000 nga nag-confirm. So, that's a good signal. That's a good signal for us. So, napatay katong exam, good ma'am, sa June. Wow! So, actually, okay. Sa mga gusto mag-first year college sa CMU. Yes. Kami ni Sir Vincent, no, na lipay ni, kay of course, finally, it is already approved by the University President through the recommendation of Dr. Jen Tizuela and Dr. Adelia ato ang VPAA. Yeah. Na naatay walk-in na si Mukat. This wow! Coming June 10. Pero! Pero! Uh-huh. Na-approve siya datong Tuesday. Na wala pa tong resolution number 43. Yeah. Kay MGCQ na ba yata? So, ayaw yun ko nagsulat kay MGCQ na ta, pwede namang gawa. So, yeah. When I texted Dr. Tizuela with regards to that, ingon din siya nga, Ma'am Dance, ma-postpone na po to ang imuhang request. Kay, imbis nga mag-announce na Minister Vince, mura naming nagduha-duha kay Aisa, sir, kay murag naa na may bag-o na po, nagipagawa sa IATF. So murag,
dili lang sa gitna mag-release kay supposed to be nag-post na mi sa mga names sa katong naka-apply na online nga supposed to be March mag-take sila kay nani ang among buhaton ma'am LG no okay katong mga 400 plus ka mga student applicant for Simukat nga supposed to be mag-take datong March and April sila ang una namo tagaan og Simukat datong tang sugod June 10. Pero kay ang instruction ni Dr. Tizuela kay Ma'am Dennis ayaw sa until MGCQ is lifted. Yeah. Okay. Oo, kay ang MGCQ kay apil naman ang 21 years old below dili pwede mo gawas sa balay sa mauna. Pero definitely naata ma'am. So di lang sila mag-uol. So, ma'am, una i-cater ang katong mga naka-apply. Pero open pa mo for application, ma'am, for Simukat. Yes. I see. Yes, Yes, ma'am. Open pa, ma'am. Pero dili kami mag-open sa amo ang online application until such time nga makastart nami og pa-exam sa amo ang katong naka-apply na ahead of time. I see. Mm-hmm. So, unahon sa gito pa-cater. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Unahon gito sila. Okay. Katong grade 7 tuod ma'am nakahisgot man kagaganina no grade 7 na kano sa mag-start ilang enrollment sa CMU laboratory nato high school? Based sa information nga gihatag ni Ma'am Bing, Ma'am Maria Elena idirehe ang principal nato nga bag-o sa CMU Laboratory High School. Ang ilang enrollment sa incoming grade 7 will be on June 15 to 26. I see. Pero online gihapon na, ma'am. Yes, ma'am. So, dito lang magtanaw ang mga parents and students sa ilang official Facebook page. Mm-mm. Ang pangalan kay Kuan Yud, spell out Yud na Central Mindanao University Laboratory High School. Kaya ang logo niya kay sa high school na logo. So, dali lang kayo nila makitaan ang official Facebook page sa CMLHS. Yes, ma'am, Elge. Ayan. Okay. Sige. So, loud and clear, klaro kaayo. Naatay mga questions ba din hi? Anyway, dagantag mga live viewers, ma'am, si Yayang Sobesa Lumanao. Hello, dakuno listening from Hinguog City. Okay, anyway, imuhang parting statement, ma'am, ako nang ihatagan later o kuan. Would you consider my senior high school report card, ma'am, without any signature? I have submitted my documents last May 30 and I told my advisor to send me with pictures of my card. Unfortunately, she took photos of my card. Unsa man niya? Of my card. Nga walay signature? Ay sa. Yeah, I guess from her so. Laptop. Pwede na ba daw na, ma'am? Yes, Ma'am LG. Actually, consider na namo ni Ma'am Joy nga bael nga kay nang pwede ra siya kay at least makita lang ang grado sa bata. Kay kinahanglan man gud nga makita ang grades niya as he or she applies for a degree program. So, kana actually gid siya nga requirement kay sa degree program sa college level gina siya Ma'am LG. Okay. Yes, ma'am. Ka-pretty ba ni mo, ma'am? Ayo. Thank you. And what's that? In red or in pink? Asa man na? Orange? Orange. Yes. Huwag ko kabantay. Thank you, ma'am. Okay. And, actually, ma'am, dagantag mga questions din, no? Pero naamang good guy ka ng Zoom meeting. Yeah, I have a Zoom meeting at 3 p.m. Actually, this afternoon. Pero basin pwede na maka-wait gamay. We can still entertain, ma'am LG, kung naapay mga kuan jud kayo nga mga questions din ha kung unsa jud ang mga grabe ka importante nga question kay actually basin mangutana sila aha pa kwaon ni mo online nay mga pangutana Ma'am Dennis, asa man ni kwaon ang QVR certificate ug ang ESC certificate okay kung gikan sila sa public school DepEd laboratory school dayon LUCs kanang local colleges or universities, dili na sila magkinahanglan o submit sa QVR certificate. Pero kung gikan sila sa private school, either ang ilang certificate makuha nila sa ilang principal, sa ilang guidance, or sa registrar, or naa sa ilang parents. Kay ang ilang parents ang nag-apply sa ilaha. Opo. So, yun po ang
ang QVR dayon. Kay ang other term pud actually aning sa ESC ma'am kay katong GASPE kay basi dili familiar ang other nga mga parents no kung GASPE grantee ang iyahang anak mo na siyang equivalent sa ESC. Okay. Yeah, yes. Actually dili gani pud ko ay ko familiar ani ma'am nga mga terms no pero for sure familiar ang mga parents kay labi na kung ang ilang mga anak gi pa-enroll nila og public nga private. Mga tunghaan. Public or private. Kay ang private man gyud ang actually ang kuan gyud nato ani ma'am LG. Kay kung ikaw sa, okay. sa public school wala problema, automatic man gud ni sila nga qualified voucher recipient QVR automatic. Mm-hmm. So katong dili bale gikan sa public private sila mora ni sila ang gi-require. Kay kung dili sila makasubmit ma'am Elge, automatic they will be paying CMU corresponding amount as reflected in the AEF. I see. Naapay pangutana diri ma'am si Mika Istole Alforque. Nagpas ko sa akong documents without my good moral kay bisag unsaon ako og hangyo sa school dili mo release. Okay ra nga ipas ang sa email ang ipasa lang sa email ang akong good moral if makuha na nako. Actually ma'am LG, dili na siya one of the major requirements ang good moral sa online submission of documents. Okay. So okay ra gyud to siya. Mm-mm. Okay lang ito yung gibuhat nga nag-online submission na siya. Dili niya i-email ang iyahang mga documents, Ma'am Elge. Atong klaruhon, no? Do not email your documents. You wait for a link because there is a link that will be emailed to you nga i-click ninyo na siya dito mo mag-input sa mga necessary information o mag-upload sa mga necessary documents. Dili siya kanang i-email lang. Kuan siya, i-upload siya sa link. Yes. Naatay Google Form na link nga i-provide using the email. Nga mo ang katong gisenda nila kay di ba nag-email sila sa atoa sa kung kuan siya kung senior high katong admissions.osc@cmu.edu.ph mo reply sa iyaha tagaan siya atong nga link nga i-click ka to niya dito din niya ipang-upload ang iyang mga documents na soft copy. Kung incoming college freshman siya, tagaan po siya og link ang mo-reply sa iyaha si our.enrollment@cmu.edu.ph. Okay. Ma'am Dance, naapay paapas na rin yung pangutana. Gikan kang Alea. Alea Rian. Regarding sa NCAE as requirements for enrollment for incoming grade 11, gikinahanglan ba gyud ni nga ma-include ma'am kay ang among batch man good unfortunately na ay walay naka-take and ang uban na ay problema sa pagkuha sa results okay ra ba nga maka-enroll if walay NCAE actually amo ang gi-discuss ni siya nga case no with the registrar and the secretary sa senior high, si Ma'am Jen Ramoso. Yeah. We actually agreed na dili siya major requirement, ma'am. Kung Ma'am Elge, kung naa siya, iyahang i-upload. Kung wala, pwede ra siya i-leave na blank. Ayan. Okay. And opo. From Brent Lawrence Maldivia, Kabukos. Good afternoon, opo. Ma'am. Okay ra nga walay diploma pag magpa-enroll sa senior high school kay wala pa namo na receive sa among school ang among diploma. Wa man ta nag-require og diploma, Ma'am Elge. I see. And napoy dugang pangutana, ma'am, gikan kang Anthony Patinio, kailan po ang last enrollment ng first year college? As of this time, as we kuan announced, dungan sa senior high June 18. Ma'am Elge, nagsugod sila May 18, June 18 mahuman. Ang senior high magsugod sa kano Si college nagsugod sa May 18, June 18 mahuman. Si senior high grade incoming grade 11 karong June 8 magsugod. June 18 gyapon siya mahuman. Pero ang intention to enroll nahuman na ang sa college
kagahapon, June 5. Aray. Ang sa senior high school, mag-end ang ilahang pag-email sa intention to enroll karong June 15. Okay. Ma'am, once again, pangutana, wala nag-yo extension sa pag-submit anang intention to enroll? Murag, kana siya nga pangutana kay approve mo sa ad ko. Ma'am, ako sa siguro na i-present sa ad ko kung, okay. Kung we cannot decide on our own on extending it because it is approved by the ad ko. I see. Alright. Okay. Mm-hmm. Sige, so sa ato ang nay mga pangutana din nga oban pero ma-answer na siya sa ato ang gidiscuss ka ganina kay siguro karon pa ni sila naka-online. I-review Opo. Lang ninyo ang inyohang kuan ha ang kani ato ang video para makita ninyo or madungog ninyo unsay mga kanang kuan angay ninyo buhaton sa enrollment. Ma'am Dance, imo na lang parting statement final nimo nga reminder para sa ato ang mga grade 11 nga mo enroll diri sa CMU. Yes, Ma'am Elge. Thank you kaayo, Ma'am Elge. No, sa mga ginikanan o sa mga incoming mga grade 11 students, ang ako alang yung hangyot sa inyo ha is, in advance, you have to study and to understand the enrollment process flowchart o infographics nga ito ang gi-post sa CMU website o katong gi-enumerate na ako ganina. We need to follow lang yun religiously kay para guided ta and mahapsay ang ito ang enrollment process. Kung naay mga pangutana, maghatag ko ni Ma'am LG sa mga numbers o contact person na pwede ninyo pangutanan as reflected dito po sa amo ang posting sa among official Facebook page. We know this is something new, so please understand us if we have shortcomings and we will be also be understanding sa inyo ha if daghan po mong mga pangutana, the reason why we created a group of student volunteers, kay we know that this is not new, this is something new. Yeah. And not old. And, sorry, it's a wrong statement. This is something new. This is something new, not new na hinoon. This is something new to all of us. Ana, Ma'am Elsa, this is a new normal due to the pandemic. So we need to adapt and we need an open mind and an open heart to embrace it because no matter unsa pa atong gabuhaton, mao namang yun ni karon ang new normal, Ma'am LG. So please help us by actually following the instructions and the steps na gihatag na sa doorstep, na apod sa website, and ani pud nga video. So daghan kayong salamat, Ma'am LG. Daghan kayong salamat sa atong mga ginikanan, no? Kung nagi mga pangutana, ayaw lang yun mo og tanang kaikog, og tawag, og email, or og PM, aning atong mga student volunteers because they are so willing to help you also as you go through in the enrollment process. So, Ma'am LG, pasalamat na siguro ko, Ma'am LG, no? Una, thank you so much, Ma'am LG, sa imuhang time na gihatag sa kuha. Muraguan din siya shotgun for me, baka na bitaw, I volunteer myself. Thank you, Ma'am LG. Oh, murag inana, jud ko kapalangga sa DXMU manager, si Ma'am Mahal. I also requested her na, Ma'am, kung naagi mga dili kayo, klaro na ako sa first na akong interview as an information dissemination para sa incoming enrollment. Back up jud ko dito kadayon ka, Ma'am LG, sa Saturday. Sige, yes, ma'am. So, thank you, Ma'am Mahal. Maragdaghan tra kayo taong taas pa kayo taong mga kuano, mga kanang partnership nga atuag yung i-embrace o pagabuhaton para sa atong university. Daghan kayong salamat sa atua pong ma-update o supportive na university president. Naka-view siya karon live. Naka-view si... Hi, Sir President. Oo, Dr. Jess. Hello po, Doc. Hello po, Sir Press. Good afternoon. Daghan kayong salamat sa imuhang support. Daghan kayong salamat po sa suporta sa atong Vice President for Academic Affairs, si Dr. Jose Alexander si Abelia. Daghan kayong salamat sa atong registrar, si Ma'am Joy Bael, kang Mayang Arambala sa Prayo, kang Dr. Roger Tan sa MIS, o sa OAST personnel nga naminaw karon. Silang Sir Vin, Sir Royet, Ati Inday, Ma'am Cathy, Ma'am Ann, and Ati Toots and Kuya Warren. Thank you so much
sa inyohang dedicated service para mahanay ni ato ang online enrollment. And of course, ma'am, amo akong pasalamatan ang Dean sa College of Education together with, of course, Ma'am Jingle, Ma'am Garis Carlos, together with Ma'am Jen Ramoso, kay kaning senior high school ng enrollment actually between OASP registrar, ay among OASP registrar o education ragid ni siya kay senior high man ni siya ng enrollment. Daghan kayong salamat, Ma'am Jingle. And of course, daghan kayong salamat sa higayon nga inyong gihatag kanamo mga ginikanan. Thank you sa pagsalig sa Central Mindanao University. Thank you so much and welcome to our school. Wow. Ma'am, nani pangutan na paapas lang yun, ma'am, ha? Kanusa daw enrollment sa continuing students? Wala pa? Naanatay na-approve na school calendar ang atuang continuing students. Ako ang tanawon sa ma'am, ha? It's actually enrollment of continuing students, grade 12 and undergrad, July 27 to August 7. Okay, yes, July 27 to August 7. Gamay lang ang time, no? Opo, kaya actually, ma'am, hopefully, paspas ra ni sila kay ready naman ang ato ang mga colleges baka tong mga regular students. Ah, sa bagay. I-direct naman lang ni sila o kanang include. Yeah. Ang maproblema na lang nato ani kay katong mga irregular students nga magkuan sa other subjects. And of course sa katong mga transferees and sa katong mga graduate students. Ayan. Salamat kayo, okay. Dr. Dennis Abautan, for that information. And looking forward for another set of interview with you. Kung naapatay, daghan pang i-explain para sa ato mga kabataan. Yes, yes, ma'am. Daghan kayo salamat, ma'am. Good and afternoon. Mabuhay, OASP. Yes. Mabuhay ang Central Mindanao University. Yeah. Oo. Thank you, og maayong hapon, ma'am Dennis. Maayong hapon. Bye-bye. Bye-bye. Okay, it's already 3:15 on the clock. Nako, sige. Atong pagpanimbaya di ay sa ato ang mga naminaw karon, naka-view karon live sa ato ang Go Live. Kay Joy Mabal Liesis. Hello to Aya Villarta of Hong Kong. John Belmes. Hello to Kevin Vargas Orquindo. Popin Centino. Kay Rosales Jonathan. Jonathan Asalazar, hello Kuya Atan, nasa Surigao City si Kuya Atan. And also to Jeffrey Vasquez Juan of the Municipal Planning and Development Office of LGU Maramag. Hello also to Idifel Mayel Lopez Baoy, to Yayang Sobesa Lumanao, Rosalinda Celebran. Hello also to Resty, ingon pa niya siya, usa sa mga student leader, student volunteers. Hello to Carmeline Carm, shout out from Kuwait. Oo, nasa Kuwait si Carmeline Carms. Hello also to Marilyn Amuin, Irana of Butuan City, taga Department of Agriculture, Region 13. Naka-view siya karon live. Mayung hapon to Juan family, kay Jeffrey Ugang Sharon Juan, dina sa Maramag. Hello also to Chris Kring. Kring Kring Villarete Posisyon. Usa siya sa mga student volunteers. Ayan, ako, salamat ka, ayun, no? Shout out ako no sa tanang mga student volunteers and to all the staff sa Office of Admission, Scholarships and Placement. Hello to Dr. Dennis Tan, ingon pa ni Yayang Sobesa Lumanao from Hinguog City. And kay Rosalinda Celebran. Hello, Rosalinda Celebran. Maayong pagpaminaw daw ko, no? Kay Papa Temis of Purok 2A. Purok 2A, Panadalan. And hello kang Lenny Tabiquero Abot of Balingasag. Diya sa baga ay Balingasag, Misamis Oriental. Maayong hapon po kay Chris Arcabal, kay John or John Ren Franz Makasaol Shabok, Engelbert Jocares Cardinio, Annabel Broniola. Hello to Arnie Quizon Cabazon, to Jim Jim
Hello sa tanan. Oh, naka-view pod karon live si Dr. Dennis Abautan, si Cherilyn Valmores watching live right now sa Malaybalay City. Okay, sige. Cherilyn Valmores, i-view lang ang ato ang video kay naa din ha ang imuhang kuan. Naa din ha ang process sa enrollment. Hello also, naku, daghang tag mga live viewers karon sa Municipal Planning and Development Office of Kitautau, LGU Kitautau, headed by, of course, Engineer Winnie Angit. Maayong hapon din ha kang Ninong Winnie. And maayong hapon pod kay Barfiel. Hello kanimo and sa mga naminaw karon sa Kitautau Fire Station, sa atong mga Bureau of Fire Protection personnel, atong mga bombero. Maayong hapon kaninyo tanan. Hello also to Aryan Za Radia Tali. Shout out na ko no. Hello, Arianza? Arianza Radia. Kulba po siya pangalan, no? And to Psyche, ato na nang tubag ang imong pangutana kaganina. Pwede ba? Oo, yes. Medical sa government hospital, yes. And hello also, maayong hapon kang ato na itagsa-tagsa on dire. Kay Sir Edu Velasco of Zamboanga del Norte, diha sa Dipolog City, naka-view siya karon live. Also to Buboy and Linda Ilican, naka-view sa Portulin Medina, kay Dr. Leo Sebastian, ang atong former nga executive director sa Philippine Rice Research Institute. Hello din ha, Dr. Hello po kay Dr. Leo Sebastian. And to Lorelai Orola Villarta, or Lorelai Villarta, hello, maayong hapon. Good afternoon also to Diana Rose, to Rica Parado de Guzman, usa sa ato ang mga locally stranded individuals nga naa na karon diri sa Bukidnon, nakauli na gyud. Maayong hapon pod kang Everett Den Zagado of Hinguog City, kay Honorato Paulican of LGU Maramag, taga Maramag ni mga naka-view karon. Also kay Eagle Ricky Dudas, ang ato ang President sa Maramag Eagles Club. Uy, reminder sa tanang miyembro sa Muswan Peak Eagles Club ug sa Muswan Peak Lady Eagles Club, adunay meeting karong alas 3, nagsugod na siguro, no? However, I cannot attend kay as you can see, naata dinhi nag-share kaninyo sa mga updates sa kahanginan. So sa tanang members sa Muswan Peak Eagles Club, adunay meeting karon diha sa College of Business and Management. I-observe lang yun ang social distancing. Hello once again to Richard Raganas from the Philippine Military Academy na siya karon sa PMA sa Baguio City. Kumusta din ha? Kumusta pod? Maayong hapon kang Marife Noble Bais. Batis, okay. So PJ Canoy, maayong hapon. PJ Canoy Casimero nga naa din ha karon sa Agusan del Sur sa Bayugan City. Mag-online class pohon sa pagklase kana wala pa ta kabalo ana no, depende pa sa sitwasyon. Unsaon ang mga walay signal ani or panggastog internet, sige lang ayaw kabalaka kay paningkamutan kana sa Commission on Higher Education o sa Department of Education as well nga mapahamtang mapahimutang gyud ang ato ang klase for this coming school year. And maayong hapon pod kay Black Venom nga ato ang kaubanan sa 403rd Brigade sa Malaybalay City, kay Ariel Conde, maayong hapon, God bless you too diha sa Malaybalay City. Also kay Ma'am Malu Rimocaldo Cablas, among silingan din sa Sampaguita Village diri sa Muswan. Kay Ma'am Richel Ching Tesoro, ang ato ang information officer sa kaning ato ang anti-cybercrime division sa Philippine National Police sa Region 10. Ato na ning nakauban sa kahanginan si Ma'am Richel Tesoro. Hello din ha Ma'am Ching. And also to Sir Vincent Tagaka Natad, nga silingan na may karon, wala ta nakita Sir Vince. Kay Ma'am Irene Kabahog, ayan, ato ning
usa-usahon gyud no ato ang mga live viewers. Also to Angeli Donia ato ang silingan sa OASP. Hello din ha kay Maymay. Oo, dili na ko mabasa Mai ang imong message. Ah, good PM Maymay, Soko Mariel Soko. And also to Myla Evangelista Natividad, maayong hapon pod kay Angeli Donia of Public Information Public Relations and Information Office diri sa Central Mindanao University. Hello Ange. Maayong hapon pod kay Angel Salvania Salvacion, to Elmo Casiano. Hello to Crystal Marie Balistoy Bakilid. Hello din ha Mars Che sa magkakaroon Kisanday. And also to Brent Lawrence Maldivia Kabukos. Hello to Alea Rian, to Sidey AC. To Brent Lawrence Maldivia Kabukos, hello to you. Hello also to Crystal, to Mika Estole Alforque, Mikai Fashion, Alea Rayan, kang Anthony Patino, Jennifer Bagna, hello din ha, yes. And to Marjorie Ardines Apare, among silingan gihapon ni, to Jay or G Ritardo. Sige, G Ritardo, ato nang ang answer sa imong pangutana naa diri sa atong video, okay? Naa diri sa ato ang video. Hello, Ma'am Ben. Ma'am Ben. Ma'am Ben, nakaidugang? Ika 33rd. Ah, sige. Ako ikuan ha. Okay, alas 3:25 na sa kahaponon. Nako! Happy 33rd wedding anniversary sa ato ang university president, Dr. Jesus Antonio Derije, and of course, sa iyahang beloved wife, ang ato ang principal pod sa CMU Laboratory High School, kay Ma'am Dr. Maria Elena Evangelista Derije. Ayan, gikan ka na. Greetings, gikan sa OASP family. Nanawag yun si Dr. Dennis Abautan sa atoa. Kay special mention and special greetings gyud for our university president. Yay! June 6, dungan sa birthday ni Dr. Leonora Iman Himoto. Ilahang 33rd wedding anniversary ni Dr. Jesus Antonio Derije and Dr. Maria Elena Evangelista Derije, ato ang university president, ang atong principal pod sa University Laboratory High School diri sa Central Mindanao University. Nako, happy wedding anniversary, 33rd, grabe, amazing. Maayong hapon po din ha, kang May Kapawa, hello. Hello to Barfiel. And to Abel Dumake, Linsagan. Okay, Abel Linsagan, maayong hapon. Sa tanan natong mga naminaw karon, maayong hapon kaninyo. Naatay pahibalo dinhi alang sa mga gikan ni kang Ma'am Maria Christy Islate Shalongo. Enrolment process pud ni para sa Bukidno National School of Home Industry sa San Miguel Annex. Once again, Bukidno National School of Home Industries or Bansay San Miguel Annex enrollment para sa school year 2020 to 2021 is now ongoing. In line with the pandemic, kabalo magitaan na, gi-require ang tanan to observe safety health measures and observe proper social distancing. Busa, ilahang gi-encourage nga magpa-online enrollment. No, ang ato ang mga magpa-enroll sa Bansay San Miguel Annex. Adunay upat ka pamaagi sa pagpa-enroll. Number one,
online enrollment via Google Form. Okay? Hello din na kang Ma'am Edna Figueredo Arroyo. Hello dihani ng Edna Viluan. Ayan, sa Agusan del Norte RTR. Hello sa inyo hatanan din na kang Bea o kang Van Van. Kang Kuya Pod, maayong hapon din ha. Sa RTR Agusan del Norte, mga live viewers nato. Hello. Hello also to Winnie Villanosa Cavan. Montales. Ayan, asa naman karon si Ate Weng? Nakakuan, naka-assign. And to May Kapawa. Hello once again to Ching Ching. Oo, salamat kaayo kang Patchel Salado. Atong tiwason ka to ha, katong magpa-enroll sa Bansay Pudnik ng San Miguel Annex. Number one is mag online enrollment mo via Google Form. Number two, pwede po mo nga magpa-enroll via text. SMS, text lang, cellphone. Sunod, pwede po mo magpa-enroll via Facebook Messenger. Okay? Tapos via Dropbox. So daghan pa maagi, upat ka pa maagi para nga maka-enroll mo sa Bukidno National School of Home Industry sa San Miguel Annex. Okay? So, online enrollment via Google Form, online enrollment via text, SMS, via Facebook Messenger, o via Dropbox. Dili kayo ko familiar sa Dropbox. Pero anyway, I know nga ang atong mga estudyante familiar ni ini, kay mas matod pa, maayo na sila magkubi-kubi sa mga cellphones. Okay, kung Google Form, adrita sa mas easy. Kana pinakasayon. Diri sa text. Para sa junior high school, para ni sa Bansay San Miguel Annex ha, nga enrollment. Para sa junior high school, isulat, i-text ni mo sa imong cellphone. No? I-text ni mo ang imuhang, una is imuhang last name, apelyedo ni mo. Sunod, imo dayong pangalan niya, kama, imo dayon nga middle name. Tapos kama, imong extension name kung junior ka, diba, ana, mo na extension name ka sa gara, junior. So, space, ana, human sa imuhang last name, kama, first name, kama, middle name, kama, o extension name, space, imo na pong birthday, bulan, adlaw, tuig. Space, imo na pod nga grade level, nga imong enroll, unsa man imong grade level, nga imong i-enroll. Junior high school man, so unsa nga grade level. And send nimo, isend nimo sa assigned contact number, mo ni siya. Para sa grade 7, isend nimo sa 0936-966-4586. Para sa grade 8, isend nimo sa 0, para ni sa, once again, Bansay San Miguel Annex, nga enrollment. Sa grade 8, 0917-709-7596. For grade 9, 0936-279-6875. Para sa senior high school sa San Miguel Annex, i-text lamang ninyo inyohang katong magpa-enroll ha sa San Miguel Annex, last name, comma, first name, comma, middle name, comma, imo extension name. Space, birthday na pod nimo, month, adlaw ug tuig sa imong birthday. Space na pod, grade level sa senior high school, unsa imong grade level. Ug ang imo dayong track, space strand. And send nimo sa, kung grade 10 ka, isend nimo sa 0926-849-5733. Sa grade 11, 0975-845-2285. Or sa grade 12 pod, isend ninyo ang inyohang pagpa-enroll na inyong name o katong uban nga mga detalye, information, sa 0975-845-2285. Okay. Alang sa online nga enrollment via Facebook nga Messenger.
sa San Miguel Annex ni sa Bansay, i-visit lamang ang school's official website. It's https://fb.me/bansay.sanmiguel. Okay? Kung wala ninyo na follow, tanawan ninyo ang video, i-review lang ninyo ang video para nga inyohan siya nga makita. Sige, kay Ayan or Kilias, Ayan, ato nang i-review ang video kay naadinha na discuss na ang ato ang ko ano ang kaning imo pangutana. And to John Paul Abunitalia of ATI Caraga Region, hello din ha kay JP. To Orly Cabs, also to Sir Arman Nuezga, hello din ha Doc, Dr. Arman Nuezga. To Sandra Alvarez Alihan, maayong hapon. Good afternoon also to Cherylene Valmores. Sige, Cherylene, hello ma'am. It is necessary to comply the medical as one of the requirements. Sira po ako. Okay, dili siya ang usa sa mga gikinhanglan, kanabitang pinaka-urgent nga documents nga gikinhanglan. So, pwede rin na siya nga ma-delay. Kay dili pa allowed to go out ang below 21 years old o katong ato ang mga senior citizens o uban pa. No? O katong mga mabdos, bawal pod mo gawas. Sa karon ha, hello to Charlotte, hello to Eagle Charlotte Aganan Kilong-Kilong na siya karon sa New Zealand. Nakauli na ba ka ha? Basin wala pa no. And to Via Galvez, maayong hapon. Hello as well to Melisa Gumba Flores and to Jaime Lindaan Alambatin, to John Paul Abunitalia. Hello, hello. Hello sa inyong hatanan. Okay, it's already 3:35. Hello to Ray Mondigo. Naka-view siya karon live sa ato ang Go Live. Okay, we will have our 3 o'clock news break. Stay tuned lang mo din ha sa DXMEFM. I'll be back for more. Once again, ato nakauban kaganina si Dr. Dennis Abautan, ang ato ang director sa Office of Admissions, Scholarships and Placement, alang sa ihang pagpasabot kanato sa enrollment processes for our incoming grade 11 din sa Central Mindanao University. I'll be back for another for our 3 o'clock news break. Sa mga incoming freshmen nga kwalipikado nga mutungha sa Central Mindanao University. Nagsugod na ang enrollment sa CMU kaniadtong Mayo 18 o mulong tagkini Hunyo 18 ning tuig 2020. Kinisubay sa proseso na gitawag o online enrollment. Human sa imong pagpasar sa CMU College Admission Test kung sibukat, mahimong mo register na sa doorstep gamit ang imong application ID number para makita o ma-print ang imong sibukat result o confirmation slip. Makita usab nimo ang admission criteria sa kada degree program o ang mga available slots. Mahinungdanon ang imong letter of intent to enroll sa CMU. I-email ang imong letter of intent to this address our.enrollment@cmu.edu.ph. Ang deadline, isibok karong Hunyo 5, 2020. Paabot ang tubag sa imong email kay ang Office of Admissions, Scholarships and Placement kung OASP o ang Office of the University Registrar. Muhatag kanimo o giya alang sa imong pag-enroll online. Ayaw kalimot, dili na kinahanglan mo ang iba sa Central Mindanao University para magpa-enroll kay ang enrollment online na. Alang sa dugang kasayuran, email sa oasp@cmu.edu.ph or
mamahimong mo lawag o mo text sa 0997-688-3701. At the outset, congratulations and welcome to Central Mindanao University. Dakan salamat. Kini nga paibaw, hatod kini mo sa OASP, URO, kung University Registrar's Office o Namesibiyahang PXNUFM 88.9 Development Radio. Ang lantaw sa universidad, nag-unang ASEAN University nga nangako sa kinatibuk-ang kalambuan sa katawhan sa malungtaron nga kalikupan ug sa tawhanong katilingban. Misyon sa universidad, pagpauswag sa kahibalo, pinaagi sa international nga matang sa edukasyon ug sa makiangayon nga pagkabot sa dekalidad nga pagtudlo, research, extension ug produksyon alang sa ekonomikanhong kalambuan, pagkamatarong, katilingbanon ug kultural nga pagbati ug pagpakabana sa kalikupan. As a center of excellence for agriculture, biology, forestry, and veterinary medicine, and the center of development in environmental science, mathematics, and teacher education. This is Station DXMUFM 88.9 Development Radio. Development Radio, broadcasting from Central Mindanao University, University Town, Musuan, Marama, Bukidnon, Philippines. DXMUFM brings you Newsbreak. Good afternoon. Here's now our 3 o'clock Newsbreak of the station DXMUFM. From Bomborajo, Philippines, sa General Santos City, nabulabog ang mga residente nang biglang may nagpositibo sa coronavirus disease 2019 matapos sinailalim ang lungsod sa General Community Quarantine or GCQ. Ito'y matapos kinumpirma ng Department of Health Region 12 na positibo sa virus ang naka-admit ngayon sa paggamutan. Ang pang-28 na kaso ng COVID-19 sa Region 12 ay isang lalaki na may edad 22 years old na taga General Santos at may travel history mula sa Cebu. Dumating umano ito sa lungsod noong Mayo 31 habang nasa stable na kondisyon at binabantayan ng mga medical personnel. Ikinabahala naman ng mga residente ang issue dahil posible umanong ibalik ang curfew, lockdown, number coding at clustering. Samantala, sa Naga City, umalma ngayon ang mga online sellers sa Department of Trade and Industry or DTI sa ilang pulisiya sa ilalim ng price tag law. Sa panayam kay Trinity Mayor, ang presidente ng United Bicolanos Online Sellers, sinabi nitong hindi madali para sa mga online sellers na isapubliko ang presyo ng bawat produkto na kanilang ibinebenta online. Ayon kay Mayor, may sinusunod ding code of ethics ang mga online sellers at mayroon din kanya-kanyang presyo na hindi dapat malaman ng iba para hindi sila maagawan ng mga customers. Aniya, ang kanilang grupo ay una namang nakipag-ugnayan sa DTI para matulungan silang makapagparehistro sa Securities and Exchange Commission or SEC. Sa kabilang dako, nilinaw naman ni Jay Ablan, ang tagapagsalita ng DTI Camarines Sur, na sumusunod lamang ang kanilang tanggapan sa kung ano ang nakasaad sa batas. Sa ating balitang international, tahasang kinwestiyon ni Democratic Presidential Nominee Joe Biden ang inilabas na job report ng Trump Administration na nagpapakita na biglang bumaba ng 13.3%
ang unemployment rate sa Estados Unidos. Ipinagmamalaki kasi ni Trump na nadagdagan ang ekonomiya ng Amerika ng 2.5 milyong trabaho noong buwan ng Mayo. Ngunit ayon kay Biden, tila nakalimutan umano ni President Donald Trump na isama sa kanilang unemployment report ang mga Black at Latino Americans na nawalan din ng trabaho. Batay sa economic data noong May ay bumaba ng 12.4% ang unemployment rate sa mga white Americans habang 1.2% naman sa Hispanic unemployment. Pumalo naman sa 16.8% ang itinaas sa bilang ng mga Black Americans na nawalan ng trabaho sa parehong buwan at 15% naman ang unemployment rate sa mga Asian. Sa ating huling balita, nakapagtala ng bagong record si football star Cristiano Ronaldo. Ito ay matapos na maging kauna-unahang football player na maging bilyonaryo sa kasaysayan ng nasabing sports. Ayon sa Forbes magazine, umabot na kasi sa mahigit $1 billion ang kanilang or kaniyang kinita. Ang $650 million ay galing sa paglalaro sa football bilang forward player ng Juventus Football Club, habang ang ibang kita nito ay mula sa iba't ibang endorsement. Siya na rin ang pangatlong atleta sa buong mundo na umabot sa bilyong dolyar ang kita, na una ay kinabibilangan ni Tiger Woods at Floyd Mayweather Jr. And that's for our 3 o'clock news break. Once again, this is LG Iman Aninayon of 88.9 Bukidnon's Development Radio. You have just heard News Break, brought to you by DXMUFM. Thank you for listening. Unsa ang sakit nga COVID-19? Ang COVID-19 usa ka sakit gikan sa virus nga hangtod karon wala pay nahibaw ang tambal. Unsaon malikayan ang COVID-19? Una, social distancing. Ang pinakaimportante sa tanan, kinahanglan mo distansya ta sa usag-usa. Isa ka metro kada usa nato. Kaya ang ubang na ay COVID, walay gibati, pero makatakot sila. Mao nga maayo kung ang usag-usa nato dili magkumpiyansa. Ang COVID pwede makuha sa laway o problema sa tao nga naay COVID. Kung naubuhan ka o sa tao nga naay COVID, pwede ka matakdan. Kung ang laway pud na naay COVID, nalagpot sa lamisa, sa bumbong, doorknob, o bisan sa imong sinina, unya nahikapan nimo, unya wa ka ng hugas sa imong kamot, unya mugunit ka sa imong mata, ilong o baba, pwede pud ka matakdan niini. Ang mga laway o problema, pwede mo pilit bisan asa, maudili tamang luwak bisan asa, o kanunay manghugas ta sa atong mga kamot. Ikaduha, pagpuyo sa balay. Mas maayo nga magpuyo sa balay aron dili ma-expose sa maong virus hangtod nga makontrolar ang pagkalat niini. Limitahan ang paggawas sa balay. Ang importante lang kaayo nga lakon ang buhaton sama sa pagpamalingki sa pagkaon. Ang mga idara na o mga masakiton, dili gyud angay magawas sa balay aron malikayan ang pagkakuha sa COVID. Ang mga idaran, ug naay sakit mo ang pinakapeligroso nga matakdan sa maong sakit. Kung kinahanglan gyud magawas sa balay, angay magmatngon og social distancing. Pag-uli sa balay, dili dayon isulod ang tsinelas ug sapatos kay base nakatunog kini og laway nga naay COVID. Magugas dayon og kamot, tiil, urog mamahimo, maligo. Labahan ang sinina nga gigamit sa gawas. Ikatulo, magbaton og kalimpyo. Ang kanunay nga paghugas sa kamot sa sabon ug tubig, mga 20 segundo, makatabang aron dili matakdan sa COVID. Kung naa sa balay, pwede ra manghugas sa kamot. Kung naa sa gawas, pwede mo gamit og 70% alcohol. Kung walay alcohol, dili lang mohawid sa nao kung wala pa nakahugas sa kamot. Manglimpyo sa balay kanunay. Ikaapat, likunon ang immune system. Karon ang panahon nga mukaon ta og masustansya nga pagkaon sama sa gulay ug prutas aron maligo ng atong lawas batok sa sakit. Mag-exercise sa balay ug likayan ang mga bisyo. Magsakripisyo tang tanan para sa atong kaayuhan.
ang kaisog sa virus mawala ra kung dili na mapasa sa ubang tao. Hinumdumanta, pagpuyo sa balay, pagmintinar sa social distancing, paghugas sa kamot kanunay, pagkaon sa healthy nga mga pagkaon, o pag-ehersisyo. Unya mutuman sa mga pahimangno sa gobyerno. Makisayod o magpakabana. Salamat. Alright, alas 3:47 sa kahaponon. Maayong hapon once again, and we're back. Ato lamang ipahibalo nung aduna iba-ibay nga mga ahensya sa gobyerno ang nag-share sa ilahang kanisweldo sa ato ang gobyerno. Oo, para nga magamit siya isip kaning mag sa ato ang paghatag og ato ang programa no in response sa COVID-19 pandemic. Usa ni ana sa mga government agencies nga naghatag sa ilang mga sweldo kani atong mga bombero, ang Bureau of Fire Protection. Naghatag sila, gikaltasan nila ilang sweldo og pila ka pesos og ilahang gitipok tanan hangtod nga naka-generate sila og mga pila to ka million, 40 plus, 40 million yata to. I'm not sure with the kuan ha, with the kanang number, with the amount, basta kay ang Bureau of Fire Protection nakalikom sila og pila ka milyones nga ilahang gihatag sa ato ang Department of Treasury sa ato ang pangagamanan para magamit nato sa atong intervention for COVID-19 pandemic. So maayo siyang initiative nga unta ato ang awaton pod sa uban, dili lang kay government employees, ato pod nga mga private employees, ato pod na siyang awaton unta nga makahatag tag money or amount sa ato ang government para nga dili mahutdan og kwarta ang atong gobyerno. Naay pahibalo din gikan sa provincial government of Bukidnon, pinitsahan kani karong adlawa June 6. Gipahibalo katong atong mga kaigsuunan nga na stranded or katong mga locally stranded individual sa Luzon nga once again dili mahinayon ugmang adlawa ang biyahe sa sweeper flights o kini maisbog sa sunod semana tungod sa bag-ong taho nga adunay nagpositibo sa COVID-19 diri sa ato ang probinsya sa Bukidnon. Base ni ana, adunay pagpatawag sa ato ang Governor Jose Maria Zubiri Jr. sa tanan nga mga city or municipal mayors inubanan sa ilang mga health officers og LSI or ROF focal persons ug sa tanang miyembro sa Provincial Committee on Repatriation for Locally Stranded Individuals. Kinsa man ni sila katong PNP, AFP, BFP, DILG, DOH, Provincial Health Office, BPMC, Bukidnon Provincial Medical Center, PBO, PSWDO, PDRRMO, SP, PAIA, PEO, PBO, PLO ug PAW. Adunay mahitabo nga meeting karong adlaw nga Martes, June 9, 2020, alas 8 sa buntag, dito sa Kaamulan Open Theater, Kaamulan Park, Malaybalay City, aron hisgutan ang pagbalik, ang mga health protocols alang sa mga locally stranded individuals aron nga mas ligunon pa ang pagprotektar sa tanang katawhan sa Bukidnon. Apan taliwala ni ana, padayon ang pagpadala sa pinansyal nga ayuda sa ato ang mga locally stranded individuals ilabi na ni adtong naila katong nakasabit na silang names sa opisina sa Public Information and Public Affairs Information and Assistance. Okay, daghang salamat ang nagpahibalo ni ana ang Committee on Repatriation.
sa provincial government of Bukidnon. So once again, kung aduna kamo yung mga kaila din ha, nga mga locally stranded individuals nga to sa Luzon, dili madayon once again ang sweeper flights ugmang adlaw supposedly, so dili siya madayon. Kaya tungod atong nagpositibo sa COVID-19, baguhay lamang busa adunay meeting nga mahitabo karong adlaw nga Martes, June 9, 2020, uban ang tanang mga mayor sa Bukidnon. Og si Governor Zubiri, uban pod ang mga miyembro sa kaning Provincial Committee on Repatriation for Locally Stranded Individuals, katong mga focal persons sa LSI ug RFO sa matag municipalities and cities, og ang atong mga health officers sa municipal o city level. Okay, so mao ka na ang meeting June 9, alas 8 sa buntag. At ang ina ninyo guys, kay for sure, naana po yung mga kabaguhan ana base sa ilahang mga masabutan sa atong mga mayores o sa ato ang provincial governor o sa mga miyembro sa uban pang mga grupo. No, nga mo appeal ni ana nga meeting. Tungod lagi atong naana po yung nag-positive nga OFW, katong na-repatriate nga OFW, adto pa ng June 1 or 2, nga gipagawa sa BPMC. Kana siya nga pahibalo. Okay, atong pagpanimbaya di ay, oh, once again, happy, happy birthday to Dr. Leonora Iman Himoto. Today is June 6, and happy 33rd wedding anniversary to our University President of Central Mindanao University, Dr. Jesus Antonio Dirije and Dr. Maria Elena Evangelista Dirije. Karon ang ilang ika-33rd wedding anniversary. Maayong hapon po kay Chai Che Puebla. Hello din ha kay Chai Che Puebla. Maayong hapon. And to Ricky Pingol Veronilia sa Singapore. Thank you so much, Rick, for viewing live. To Mars Katani Medina. Hello atong mga kaubanan din ha, nga mga media practitioners sa Bukidnon. O si Mars Katani Medina, usa sa ato ang mga media practitioners sa Cagayan de Oro City. And maayong hapon po kay Henry Arimas. Yes. I know. Salamat kaayo, Henry. And who else sa mga naka-view ka nato karon live? Salamat sa inyong pag-uban ka nako ning kahaponon. It's already 3:54 on the clock. Once again, atong ipahimang no, base sa gipagawas nga IATF Resolution Number 43. Gipagawas, gipirmahan na siya ni atong June 3, nigawas na siya sa public June 4 atong Thursday. Na once again, adunay amendment, meaning adunay gibag-o na pod. Kay diba, pag-declare ka nato, Bukidnon, we are under modified general community quarantine, diba? O katong nga time, gitugutan na ang tanan nga mga 21 years old paubos o katong mga 60 anyos pataas nga makagawas sa ilahang panimalay. Pero pag-abot atong June 3, adunay gipirmahan nga IATF Resolution Number 43 nga dili na pod pwede mogawas ang atong mga 21 years old paubos o kato atong mga senior citizens o katong adunay mga existing nga sakit. No, katong adunay mga sakit o katong mga mabdos, katong mga boros, bawal na nga mo gawas ubos sa modified general community quarantine. Hinaot nga magkasinabutan ni ana ha, naa ka na siya sa IATF Resolution Number 43. Inyo ka nang mabasa ang ato ang Resolution Number 43 sa IATF. Naa sa ako ang timeline. Naapod siya sa akong Facebook page. Once again, i-visit lamang ang Facebook page, LG Radio Broadcaster. Tapos sa YouTube channel, ang akong YouTube channel is LG Radio. Naapod din ha ang ato ang mga interviews o ba ng atong mga different personalities from different government agencies. For you to be guided kung unsay mga angay nga buhato ninyo, kung aduna kamo yung mga transaction sa mga nagkalain-laing mga government offices.
Thank you so much kay Dr. Dennis Abautan for the information. Og please be guided ha sa atong video. Naa din na sa atong video ang angin ninyong mga buhaton para sa pagpa-enroll ninyo kung kamo mag grade 11 na diri sa Central Mindanao University. Alright, it's already 3:57 on the clock and I'll be back for our 4 o'clock news break. Just keep on tuning in to DXMUFM. Once again, kinighapon si LG Iman Aninayon. Senior high school. Congrats, Dong! Unya, asa man ka magkulehiyo ug unsa pud ang kurso nga imong kuhaon? Andi, mayong adlaw. Sa CMU ko mag-eskwela ug Development Communication ang kurso nga akong kuhaon. Development Communication? Unsa gud na, Dong? Kanang kursuante nagatabang og pagpalambo sa kadalingban pinaagi sa komunikasyon. Kini makapahimo kanako og information officer sa gobyerno o pribadong buhatan pohon. Pwede pud ko mahimong broadcaster o manunulat sa radyo, telebisyon o uban pang media. Matang sa pagbaybalo sa katawhan. Pwede pud ko mahimong magtutudlo, manager o program development officer. Ang uban nga trabaho sa mga BS DevCom graduates, mahimong tigduki-duki sa mga panghitabo sa katilingban o komunikasyon o magdisenyo sa mga learning systems o multimedia. Hala, kanindot di ano ang kurso dong? O kinibante, ang development communication graduate, well-rounded, pwede makatrabaho bisan asa. Daghang ahensya ang nangita og DevCom graduates. Kung dili mang empleyo, pwede pud ka magnegosyo dayon. Mau ba? Sige, sige dong. Salamat ha. Karon pa ko kabalungan na di na nga kurso. Ang kurso ng Development Communication usa sa mga kursong gitanyag sa College of Agriculture sa Central Mindanao University and Department of Development Communication giila usab sa Commission on Higher Education isip usag ka Delivering Higher Education Institution sa Master of Science in Development Communication. So, enroll now. Log in to doorstep.cmu.edu.ph para makatungha ka sa CMU. Pangitaa ang CMU DevCom sa Facebook para sa imong mga pang This message is brought to you by the Department of Development Communication, College of Agriculture, and DXMUFM 88.9 Development Radio. Alang sa mga incoming freshmen nga kwalipikado nga motungha sa Central Mindanao University. Nagsugod na ang enrollment sa CMU kaniadtong Mayo 18 o mulungtad kini Hunyo 18 ning tuig 2020. Kinisubay sa proseso nga gitawag o online enrollment. Human sa imong pagpasar sa CMU College Admission Test kung sibukat, mahimong mo register na sa doorstep gamit ang imong application ID number para makita o mag-print ang imong sibukat result o confirmation slip. Magkita usab nimo ang admission criteria sa kada degree program o ang mga available slots. Mahinungdanon ang imong letter of intent to enroll sa CMU. I-email ang imong letter of intent to this address our.enrollment@cmu.edu.ph. Ang deadline, isibok karong Hunyo 5, 2020. Pabuta ang tubag sa imong email kay ang Office of Admissions, Scholarships and Placement kung OASP o ang Office of the University Registrar. Muhatag kanimo o giya alang sa imong pag-enroll online. Ayaw kalimot, dili na kinahanglan wan iba sa Central Mindanao University para magpa-enroll kay ang enrollment online na. Alang sa dugang kasayuran, email sa oasp@cmu.edu.ph or mamahimong matawag o mo text sa 0997-688-3701. At the outset, congratulations and welcome to Central Mindanao University. Daghang salamat. Kini nga paibaw, matud kanimo sa OASP URO kun University Registrar's Office o ning sibyahang DXMUFM 88.9 Development Radio. College of Agriculture welcomes incoming freshman students to the premier College of Central Mindanao University, awarded by the Commission on Higher Education as a Center of Excellence in Agricultural Education.
The college offers 3-degree programs, Bachelor of Science in Agribusiness Management, Bachelor of Science in Development Communication, and Bachelor of Science in Agriculture, major in Agricultural Extension, Agricultural Economics, Animal Science, Soil Science, Crop Protection with the following options, Entomology and Plant Pathology, and major in Crop Science with options in Agronomy, Plant Breeding, and Horticulture. The premier college provides quality education which produces outstanding and intellectual graduates in different fields of specialization. So what are you waiting for? Enroll now at the College of Agriculture here at Central Mindanao University. Ang lantaw sa universidad, nagunang ASEAN University nga nangako sa kinatibuk-ang kalambuan sa katawhan sa malungtaron nga kalikupan ug sa tawhanong katilingban. Misyon sa universidad, pagpauswag sa kahibalo, pinaagi sa internasyonal nga matang sa edukasyon ug sa makiangayon nga pagkabot sa dekalidad nga pagtudlo, research, extension ug produksyon alang sa ekonomikanhong kalambuan, pagkamatarong, katilingbanon ug kultural nga pagbati ug pagpakabana sa kalikupan. As a center of excellence for agriculture, biology, forestry, and veterinary medicine, and the center of development in environmental science, mathematics, and teacher education. This is Station DXMUFM 88.9 Development Radio. Development Radio, broadcasting from Central Mindanao University, University Town, Musuan, Maramag, Bukidnon, Philippines. XMUFM brings you Newsbreak. Good afternoon. Here's now our 4 o'clock Newsbreak of the station DXMUFM. From Bomboraja, Philippines, sa Cebu City, dismayado ang administrasyon ng University of the Philippines Cebu Campus, lalo na ang kanilang chancellor na si Liza Coro sa naging aksyon ng pulisya kung saan inaresto nito ang mga nagsagawa ng kilos protesta sa anti-terrorism bill sa harapan ng kanilang campus. Anya, persahan umanong pinasok ng mga pulis ang campus at pinagdadampot ang 8 individual. Ipaiimbestiga ng UP Cebu ang legal na basihan sa paglabag ng mga pulis sa 1989 UP-DND Peace Accord na nagsasabing walang sinumang miyembro ng pulis ang magsasagawa ng operasyon sa loob ng UP campus, lalo na kung walang pahintulot ng UP administration. Ayon sa UP na walang isa sa mga pulis ang nakipag-coordinate sa kanila upang maging matiwasay ang pagpapahinto ng isinagawang kilos protesta. Dumepensa naman si Police Regional Office Region 7 Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro na isang lawful arrest ang ginawa ng pulisya laban sa mga nagsagawa ng kilos protesta. Samantala, sa Cagayan City, ipinaliwanag ng mambabatas na mula sa ika-anim na distrito ng Isabela ang kanyang naging boto sa anti-terrorism bill. Sa naging panayam kay Ino D. ng ika-anim na distrito ng Isabela, sinabi niya na yes ang kanyang naging boto dahil napakarami ng problema tungkol sa terorismo sa bansa kaya dapat na itong tugunan. Anya, kumakalat na ang grupo ng mga terorista hindi lamang sa Pilipinas kundi sa ibang panig ng mundo kaya dapat lamang nabigyan na ito ng pansin. Siniguro naman ito na hindi malalabag ang karapatang pantao ng sinumang mahuhuli dahil mananagot din ang nagpapatupad ng batas na nagkakamali. Dagdag pa ng mambabatas na maaari pa rin namang magsagawa ng kilos protesta basta walang mangyayaring karahasan. Sa balita sa labas ng bansa,
Sinibak sa pwesto ang Education Minister ng Madagascar dahil sa plano nitong pagbili ng $2 million na halaga ng lollipops para sa mga mag-aaral. Balak sana ni Rejasoa Andrea Mana na nabigyan ng tigtatlong piraso ng lollipop ang mga mag-aaral para maibsan ang pait na panlasa mula sa herbal remedy para sa coronavirus. Ang nasabing paraan anya ay kinontra ni Madagascar President Andy Rajoelina. Isinusulong kasi ng Pangulo ang Herbal Tonic COVID Organics bilang gamot sa COVID-19. Maraming mga bansa kasi sa Africa ang gumagamit ng nasabing COVID Organics na mariing kinukontra ito ng World Health Organization. Aabot kasi sa mahigit 1,000 ang kaso ng coronavirus na natala sa bansa kung saan 7 na ang nasawi. Sa ating balitang sports, nagbigay ng $100 million na donasyon si NBA legend Michael Jordan para sa paglaban sa racial inequality. Sinabi nito, sa pamamagitan ng kanyang Jordan brand ay parang pamilya na rin ng mga Black American. Handang samahan ng nasabing kumpanya ang komunidad sa buong mundo para labanan ang nagaganap na racism. Gagamitin ang nasabing donasyon para sa social justice at mas greater access to education. Magugunitang nagpahayag ng pagadismaya ang Chicago Bulls star sa pagkamatay ng Black American na si George Floyd sa kamay ng kapulisan ng Minneapolis. And that's for our 4 o'clock news break. Once again, this is LG Iman Aninayon of 88.9 Bukidnon's Development Radio. You have just heard News Break, brought to you by DXMUFM. Thank you for listening. With a high probability of employment right after graduation? Do you want to secure your way to various opportunities in the fields of education, business and management, government service, statistics, law enforcement, engineering, actuarial science, or even research? Or you seek to pursue a higher degree in mathematics? Be a math major at Central Mindanao University. Recognized as Center of Development by the Commission on Higher Education, the Department of Mathematics, with its highly competent faculty members, offers the Bachelor of Science in Mathematics program with minor option in Statistics. The BS Math program equips you with knowledge and skills in pure mathematics as well as statistics, and help you acquire critical and analytical skills and other essential attributes of a future professional through its academic courses and on-the-job trainings. The department also offers Master of Science in Mathematics and Doctor of Philosophy in Mathematical Science, major in Math Education. This is for professionals who wish to pursue a higher degree in the field of mathematics. It is also recognized by CHED as the delivering institution for graduate studies in mathematics, because truly, mathematics is the key to opportunity. Alright, alas 4:10 na sa kahaponon, higala maayong hapon once again. I'm back for another episode sa ato ang programa. We are at our final hours atong programa. Any moment, mugawas na usab ang Department of Health alang sa ilahang virtual briefer. Para makabalo na pud ta og pila na pud kaha ang kaso sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Sige, so it's a 4:11. Matod pa ni natay nakuha diri nung information from Philippine Information Agency or PIA.
nga si Senador Bonggo is calling to give the right compensation sa tanan nga mga healthcare workers. Ingon pa niya, kompensasyon ibigay na ayon sa Pangulo at sa bayanihan to heal as one act. Dapat mabigyan ng karampatang suporta ang ating mga health workers at ang kanilang mga pamilya. Huwag nating hayaan na mabaliwala ang sakripisyo nila dahil lamang sa mabagal na byurokrasya. Mauna siya ang statement mismo ni Senador Bonggo. Busa, katong diba nakadungog magyuta nga si President Duterte iyang gipanawagan sa Department of Health nga hatagan na og igong kompensasyon labi na katong mga health workers nato nga naigo sa COVID-19 katong mga severe ang ilahang kaso sa COVID-19. Ilabi na katong mga namatyan in taon og miyembro sa pamilya nga mga healthcare workers. Namatay sila tungod sa COVID-19. Nakadungog mo adto or nakabalita mo adto katong naay namatay nga doktor mag-asawa gyud, mag-asawag bana na murag nauna ang asawa o niya nisunod ang bana or the other way around. Basta ingon ana, so sila gyud duha, I don't know kung unsay pamaagi adto. Kay ang katong mga health workers nga mamatay tungod sa COVID-19 hatagan sa government og 1 million pesos. Pero what if duha sila sa usa ka pamilya, mag-asawag ba na namatay gyud? Nya naa sila'y anak, di ba, nga kung inyo to nakita, daghan gaani kaayo mga post nga ato ang nabasahan adto. Kinsa kahay nag-atiman adtong ilahang anak karon? Og karon ang pangutana, og pila ang ilang madawat? Tig 1 million ba sila? Ang asawa 1 million og ang bana 1 million or 1 million lang as a family? Mo na siyang pangutana karon nga matubag na siguro sa mga musunod nga adlaw. Kay for sure na magi mga pangutana ana labi na kung sa usa ka pamilya daghan nga mga healthcare workers ang ilahang members sa family unya naapektuhan pod. Halimbawa namatay ba kaha or nagkasakit nya severe ang ilahang case sa COVID-19, then they will be given 100,000 pesos pod katong severe ang ilahang kaso sa COVID. Pero katong namatyan gyud 1 million pesos ang ihatag sa ilaha sa government. Okay. All right. Naana po din hi. Gi-emphasize gyud sa DILG nga ang sabong. Okay? Ang sabong, pagpanabong, tari-tari, mga ingon ana ha, sabong. Dili siya allowed to operate sa mga lugar nga gipaubos sa general community quarantine og modified general community quarantine. Busa dinhi sa Bukidnon, bawal paghihapon ang sabong. Kay maogi na ang statement ni DILG Secretary Eduardo Anyo karon lamang adlawa, iyahagyud na nga gi-reiterate nga ang pagsabong is not allowed, wala pagitugutan pag-operate bisan pa og anaa ka sa modified GCQ or sa GCQ. Mauna siya ang gi-emphasize yun na mismo sa Department of Interior and Local Government or DILG. Dapat ang makabalo ana kung ang atong mga miyembro sa pamilya gasabong-sabong, i-inform na lang sila daan kay basin og madakpan kung mag-operate ang atong mga kapulisan og mahigayunan nga naa imong miyembro sa pamilya dito nag-apil-apil sa sabong, mas maayo nga i-inform na lamang sila nga gi-emphasize gyud na mismo karon ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga bawal pa ang sabong ubos sa mga lugar nga gi-placed under modified general community quarantine o general community quarantine. Okay, it's already 4:15 on the clock. Maayong hapon din ha kang Kathy Buscaino. Si Kathy is viewing live right now sa Kingdom of Saudi Arabia, sa Saudi Arabia, no? To JB John Bay of Hong Kong, hello da kuno sa iyang mga pamilya diri sa Bukidnon. Kay Joanne Bulan Bunghanoy.
Hello daw kuno sa mga vendor sa Baliwagan, Bagsakan. Nga mga guwapa o guwapo, especially kang Ewing o kang Dennis. Ayan, maayong hapon sa inyo din ha, Joanne Bunghanoy. Naa sila sa Baliwagan, Balingasag, Misamis Oriental. Siya sa itong mga live viewers karon. Also to Rona Bautista. Hello din ha, Ron. Kay, ang pagutana din hi, mudawat ba ang CMU o Senior High School o transferees from Xavier? Yes, mudawat mi, basta kay nakatake siya o exam. As long as nakatake siya sa entrance exam o nipasar siya sa exam, pwede siya makatransfer diri sa CMU. Pero unfortunately, humana ang exam, so next year pwede siya makatransfer. Hello also to Maria Elena Tandog Silya, nga naka-view karon live sa Don Carlos Bukidnon. To Riel or Riel Iduave, mayong hapon po, Riel. Okay, sa atong mga naka-view karon live, thank you so much for joining me. It's 4:17 on the clock. Mayong hapon po kay Paloma Daniel Soria. Hello daw kuno kay Riel Iduave, incoming grade 11. Oo, nagkuan sila karon no, naka-view siya karon sa ato ang video kay lagi. Ato ang gi-interview kaganina si Dr. Dennis Abautan, ato ang director sa Office of Admission, Scholarships and Placement. Naghatag siya og giya mga processes unsaon nga maka-enroll sila, maka-process sila sa ilang enrollment for grade 11 diri sa Central Mindanao University. Okay. What else? Unsa pa man atong mga bagong balita, mga preskong mga balita nga atong paminawon. Unya ha, na ay, I don't know kung naabaka karon no, nga schedule Saturday karon. Katong mga barangay nga ipaubos og lockdown, ang mga magdetermine na ni ana ang katunang mga local government. So ang mayor or ang provincial governor, muna siya ang unod kaganina sa laging handa public briefing. Uban si Secretary Andanar, ilang gi-emphasize nga ang mga barangay, kung ipailalom og lockdown, ang local government unit na ang magdetermine ni ana. Okay, nako, sige, ako approve ko ani. Kay giaprubahan daw ang kanang suporta karon ang Department of Health together with the officials sa Department of Transportation and cycling advocates ang ilang gisuportaan karon ang bicycles isip alternatibo nga transportasyon kanang pagbike ba no. Diri sa CMU, nindot ka ayun na nga mo na ato ang gamiton as mode of transportation, no? Kanang pagbisikleta kay environment friendly na siya, maka-exercise pag yun ta, di ba? It's already 4:20 on the clock. Okay, since April, si Senador Bongo has provided immediate relief and aid to more than 2,000 Filipinos nga na biktima sa fire nationwide, sa sunog nationwide. Kana mga kuwalang na no info bits. Once again, bawal gihapon ang sabong sa MGCQ. Kita gipaubos man ta sa Modified General Community Quarantine, bawal pa ang pagsabong. Okay, it's 4:21 og atangin ninyo later ha. Ang ato ang public briefer or virtual briefer
sa atuang Department of Health for us to know kung unsa naman ang status karon sa COVID-19. Nagsaka na pud ba? Nitaas na ba? Kaya nagtaas nga, nagtaas ra ba? No? Sa matag adlaw nato nga kuan, gataas perminti kanunay ang COVID-19 sa Pilipinas. Busa, let us be informed later. At 6 o'clock, we will have a hook up with PTV News. Kailang ipahibalo ka nato kung sa na'y mga kasamtangan, existing mga balaod pod nga gi-implementar karon. Ilabi na ang pinaka-controversial karon nga anti-terrorism bill na ay daghan nag-oppose, daghan kaayo nag kuan pod nagkanang daghan pod pro, no, daghan pod uyon sa anti-terrorism bill. Atong atangan sa mga musunod nga adlaw kung sa update ni Ana. Ilabi na tonight at 6 o'clock. Tune in mo always diri sa DXMUFM. Alright? So, sa ngala na lamang sa atong university president nga nagasaulog sa ilang 33rd wedding anniversary karong adlawa. Uban si Dr. Maria Elena Evangelista Dirije. Sa atong university president, Dr. Jesus Antonio Dirije, kini na lamang si LG Iman Aninayon. Thank you so much. Ug maayong hapon kaninyong tanan. Of Engineering here at Central Mindanao University envisions to become a center of excellence in sustainable engineering and agro-industrial technology education in Mindanao. It offers both undergraduate and graduate programs. For undergraduate four-year degree programs, it offers BS Agricultural and Biosystems Engineering, BS Electric